kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Nobyembre 18, giuluhan og ang singgit sa kadaugan ni Pablo. Ang atong teksto makita sa Roma 8:35 taman sa 36. Kinsa ba ang makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang pag-antos ba? O kasakitan? O ang panglutos? O ang gutom? O ang kasubo? O ang katalagman? O ang isbada ba? Dili. Pinunua, tanang mga butang labaw pa kita kamananaog pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kapag laom, si Pablo nag-antos alang sa kamaturan. Apan wala kita makadungog o reklamo gikan sa iyang mga ngabil. Samtang iyang gisubli ang iyang kinabuhi nga puno sa kahago ug kabalaka ug pagsekripisyo, siya miingon, giisip ko ang mga pag-antos ni ining panahonat karon dili takos ikagtandi sa himaya nga padayag pa raon niya kanato. Ang singgit sa kadaugan gikan sa matinumanon nga sulugoon sa Dios naabot hangtod sa atong panahon karon. Kinsa ba ang makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang pag-antos ba? O ang kasakitan? O ang paglutos? O ang gutom? O ang kahubo? O ang katalagman? O ang espada ba? Dili hinunua niining tanan mga butanga, labaw pa kita ka mga mananaog. Pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay masaligon ako nga walay kamatayon o kinabuhi o mga manulunda o mga punuan o mga butang karon o mga butang karon o mga butang umalabot o mga gahom o kahabugon o giladmon o bisan unsa diha sa tibuok kabuhatan nga arang makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios, sa gugma nga anaa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Bisan tuod si Pablo sa katapusan nabalhog sa bilangguan dito sa Roma, gisirad-an gikan sa kahayag ug hangin sa langit, gipaundang sa iyang aktibo nga mga buhat diha sa pagsabwag sa maayong balita ug sa matagutlo nagadahom nga paghukman ug kamatayon. Apan wala gayud siya nawad-an og paglaom o nagduha-duha. Gikan ni adtong ngit-ngit nga bilangguan, nagagikan ang iyang testimonya. Puno sa pagtuo, kaisog nga maoy nakapadasig sa mga kasing-kasing, sa mga balaan ug mga martir sa nagsunod nga katuigan. Ang iyang mga pulong angayan nga mihulagway sa mga resulta sa pagkabalaan. Kay ako karon igaula na ingon nga halad. Ang panahon sa akong pagikan naiabot na. Gibugno ko na ang maayong pakigbugno. Natapos ko na ang akong pagdalagan sa lumba. Ikabantayan ko ang pagtuo. Sukad karon, adunay ginatagana alang kanako nga purong-purong sa pagkamatarong nga niadtong unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug dili lamang kanako ra kundili usab sa tanang mga nagahigugma sa iyang pagpadayag. Kapag laom, ang mga samad ug mga ulat sa atong pagpakig-away mahimong alang kanato sama kang Pablo, mga handumanan sa kadaugan. Mag-ampo kita. Diyos ug mahigugmaon namo nga man sa langit, hinaop pa nga walay mga butang upang hitabo kanamo dinhi sa kalibutan ang makapahimulag kanamo gikan kanimo. Tabangi kami nga magadalagan sa lumba sa among pag-alagad kanimo nga magmadinaogon pinaagi sa imong paggiya kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen.